sa imuhang mama nga atong gihulat. Tinawad ka, girl? Unsa daw? Ay, girl, Serpentina Plus. Palitin na tayo ng imuhang mama. Serpentina Plus? May Serpentina bagyo ba Plus. dyan? Sige, girl, May bagyo? salamat kaayo, ha? Wala Basi bagyo. mo, una kini ang solusyon sa diabetes sa akong mama. Ayaw gyud pasagdi nga mosamot ang imong ginahambing nga balatian mga higala. Asikasuha dayon ang imong kaugalingon. Kung doon na ka mo mga pangutana o ikasulti, mahimo ka mo text sa atong cell number 0977-1825833. Subliyon ko 0977-1825833. Wala kita igong oras aron magpaday pa sa unahan. Ugma ha sa susamang oras maguban na usab kita. Aron natong hiskutan ang tamang pagatiman sa atong maayong panglawas, nasayad kita nga lawas lang ang atong puhunan. Ako si Kuya Noy. Daghang salamat. Broadcasting from the third floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated. The better FM alternative, AA 925. Member, Kapisan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang atong takna alas 5:59 sa Kabuntagon. Sunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. Hello, mayong buntag. Good morning, magandang umaga po. Welcome sa atong tulumanon naguluhan og words of life o mga pulong sa kinabuhi. Usa ka tulumanon nga ang katuyuan mao ang pagpahibalo sa makamatuuran nga nahipatik sa balaang kasulatan, mao ang paglaban sa kamatuuran ug maupod ang pagyagyag sa mga bakat nga pagtulunan. By now sa ato mga viewers, number 1, Chichi Igia James, good morning to all. Then David Uyuhoy, good morning. Brad Edgar, and to all listeners and viewers, God bless us all. And Chad Clarin, diya sa Australia, good morning Brad, o kanatong tanan, glory to God in the highest. Then Jari Aklon Damaing diya sa Metro Manila, Nilo and Bincia Dalman diri sa Dipolog, and Nitz Gariho Gabiula diri sa Dipolog. So salamat sa ato mga viewers and listeners, sinaot na naamo sa maayong panglawas, naamo sa maayong kahimtang. So nining kabuntagon migsunahan dunay nakaung-ung nga pangutana nga atong tagaag pagtagadron. Ang pangutana nagkanayon, Brad, dili importante ang relihiyon, kundili ang atong relasyon ngadto sa Dios. So muna atong tagaag pagtagad kay mao man ay pagtulunan ron sa gipangtudlo sa mga magwawali nga nagtudlo nga ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo lamang. Faith alone, wa nay labot. Ang bautismo way labot sa kaluwasan kay ang ilang pagtuo mauna ang kaluwasan. Mauna atong tagaad pagtagadron. May bindiho diri sa Dipolog, good morning damay. Apan diay atong basahon migsunan. Accomplishment ni matud pa good PM Brad kagahapon ni. Mao kagahapon. Lain na usab nga kalampusan sa Church of Christ diri sa kongregasyon sa Lupasang, sakop sa Manukan, Zamboanga del Norte. Adunay tulo ka mga kalag nga misabmitar sa balaang bautismo kaganinang buntag.
didto sa Payag Falls, Lupasang Manukan. Kini misunan, Payag Falls, sakop na sa Lupasang Manukan. Ang nagpabautismo mao sila si Jiniboy Suya Tumabang, ikaduha si Ronron Ago Suya, og ang ikatulo si Jared Ago Suya. Ang mingtambong mao sila si Ima Batalan, then backup singers mao sila si Arlene Intoy, ang ubang membro si Noel B. Ago, Rigel Ago Suya. Opening prayer, sermonizer, baptizer, and at the same time the closing prayer mao si Brother Norberto Batalan. O congratulations sa tanang midawat sa balaang bautismo ang nakahimo sa pagdesisyon. So salamat Brother Norberto Batalan sa imong kakugi diha sa bukid sa Manukan, particularly sa Lupasang, kay kagahapon doon na nasay tulo ka mga kalag na nadugang sa iglesia sa Ginoo tungod sa ilang pagbabautismo. So congratulations ngadto sa makaigsuunan nga midawat sa bautismo kagahapon. You made the wise decision in life. Noe Onado diya sa Sinuyat and Daniel Parangan diya sa Metro Manila. So nini kabuntagon misunan atong tandugon. Bueno ato sa pabati kanyo kining usa ka awit, naguluhan kini og great is thy faithfulness. Okay, great is thy faithfulness. So atong tandugo ng maong mikuyanap nga doktrina sa tibuok kalibutan nga dili importante ang relihiyon kundili ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Half truth na magsunan.
katunga ray tinuod, half truth, dili kumpleto. Ha? Diyon sa man sa tao pagkasayod nga siya related ngadto sa Ginoo. Diyon sa man sa tao pagkasayod nga siya dunay relasyon ngadto sa Ginoo. Ha? Kung importante ang relihiyon, importante pud ang relasyon. Dili pwedeng usaray imong dapigan nga isalikoy nimo ng usa. Kay doon na ba relihiyon ang atong Ginoo? Kanang relihiyon, sistema na sa pagtuo, sistema sa pag-alagad, sistema sa pagkinabuhi, sistema sa pagsimba. Gitudlo na ni Kristo ngadto sa iyahang mga apostoles. Munang dunay gitawag ni Santiago nga putli nga relihiyon. Ato na kong pamatunan ha, nga dunay ila ni Santiago nga putli nga relihiyon. Unsa may giingon ni Santiago? Santiago kapitulo 1 26 ngadtos 27. Unsa may iyang giingon? Kon adunay magahuna-huna nga siya relihiyoso og wala siya magpugong sa iyang dila, hinunuan nagalimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Ang relihiyon ni ining tawhana dili magpulos. So na, usad ay kay sistema sa pagkinabuhi kanang relihiyon. Ha? Kung doon mo ingon nga siya relihiyoso, unya ang iyang baba walay pugong-pugong kay pataka lag panabi, nang giaway ng mga igsuon kay tungod anang panabi, kana bang gusip, musuroy o kabalayan kay manggusip. Matod pa ni Santiago, ang relihiyon ni ining tawhana dili magpulos. Unsa man ang relihiyon nga naay kapuslanan, well, araw 27, ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios. So dunay putli nga relihiyon, sa in English na pure religion, genuine religion, matuod nga relihiyon nga unsa. Ha? Atong balik ang basa, ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini: ang pagduaw sa mga ilo og sa mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol, og ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. So kung ang usa ka tawo dunay pagtuo sa Ginoo, unya ang iyang kinabuhi nakigsandurot sa kalibutan, nakig-amigos kalibutan, mingdawat og unsay urog sa kalibutan, nakig kumbuyas kalibutan, matod pa ang relihiyon ining tawhana dili magpulos. Ngano man nahugawan ka sa kalibutan, hugaw maning kalibutan, so nang kay ni adinhi ang pangibog sa unod, ni adinhi ang pangibog sa mata, ni adinhi ang pagpagarbos kinabuhi. Munang miingon si Apostol Juan, ayaw ninyog higugmaa ang kalibutan, ni ang mga butang diha sa kalibutan kay maunay makapahugaw sa tao. Kung ang maong tao hugaw, atubangan sa Ginoo, saon man niya pagkasulod sa gingarian sa Dios nga kinahanglan siya malimpyuhan. O kunya, para ato kung himasabtan, kanang pagtudlo nga walay dili importante ang relihiyon kundi ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Ato sang buhatan og ilustrasyon para masabtan ginato. Atong ibuta nga si Mr. Brown nangasawa, unya nanganak sa to panahimo ng pamilya, diba? Gitawag na og
pamilya ni Mr. Brown. Ang pamilya ni Mr. Brown, iyang asawa, iyang mga anak, ang iyang asawa ug mga anak dunay relasyon kang Mr. Brown nga maoy ulo sa maong pamilya, nga maoy kining head sa maong pamilya. Ang wala masakop sa pamilya ni Mr. Brown, dili siya mangilabot, kay dili man to niya pamilya, dili man to sakop sa iyang pamilya, kadturang sakop sa iyang pamilya mo nang iyang amumahon, iyang pakanon o uban pa. Yang sila mo provide kay siya may ulo sa maong pamilya. Ha? Karon sa pangginoo espiritual, ang Ginoo dunay pamilya. Ang nasakop sa iyang pamilya maoy dunay relasyon sa Ginoo. Sa unsang paagi, kinahanglang igaanak ang tao pag-usab aron doon na siya relasyon sa Ginoo. Mauna nga ang Juan Kapitulo 1, versikulo 12 magsugod, atong ayong pag-examine kay mauning bersikuloha ang ilang gigamit ng sunan. Muna doon ay giingon sa in English, wrong application of the verse, wrong interpretation of the verse, and therefore made a wrong conclusion. Frank Sharot diya sa Dikayas. Good morning, Brad. Unsay gingon? Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyahang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Sumihimong konklusyon, ha? Sa tanang mituo. Ha? Ang Dios naghatag og kagahom nga unsa mahimong anak sa Dios. Wala pa na mag-ingon nga nahimo na kang anak sa Dios. Kagahom pa ang gihatag aron ka mahimong anak sa Dios. Power. Ang unang ihatag kung mutuo ka tagaan kag power aron ka mahimong anak sa Dios. Wala mag-ingon nga nahimo na kang anak sa Dios. Kagahom nga mahimo kang anak sa Dios, dili kay nahimo na kang anak sa Dios. Mao man na niya, wa man basa ang bersikulo 13. Nga mas bersikulo 13 ang konklusyon niya. Kanila nga nangatawo dili gumikan sa dugo, ni gumikan sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundili sa Dios. So, dili pagbuot sa lalaki, dili pagbuot sa unod, nga ang pagbuot sa Dios ang tao, mga tao gikan sa Dios. Sa unsang paagi nga matao ang tao gikan sa Dios, munang giingon ni Kristo, kinahanglang matao kamo pag-usab sa unsa mang paagi. Well, matod pas Biblia, pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang espiritu diya repirados mga pulong sa Dios, ang tubig diya repirados bautismo. Ay pa mahimong dunay relasyon ang tao ngadto sa Dios kung mataw siya diha sa pamilya sa Dios. Sa unsang paagi, pinaagi sa pulong sa Dios o pinaagi sa bautismo. Munang miingon si Pedro, unang Pedro 1 versikulo 23, gipahayag ni Pedro na unsa may iyang gipahayag ben niya. Kamo gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kun dili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi og nagapadayong pulong sa Dios. Sa unsang paagi nga ang tao igaanak pag-usab, matao pag-usab, pinaagi man di ay sa pulong sa Dios. Munang dunay may tabo nga pagwali, dunay may tabo nga Bible study. Unya katong tao nga mutuos giwali
ang katong tao nga motuos Bible study mao toy bautismuhan. Sa dihang mabautismuhan na siya, ang Dios magdugang kaniya diha sa panimalay sa Dios. Ang Dios magadugang kaniya diha sa iglesia nga iya ni Kristo. So kung ang tao nahidugang na diya sa iglesia nga iya ni Kristo, ug unya kanang iglesia mao maday kana ang panimalay sa Dios. Diyon sa mga to pagkasiguro nga kanang iglesia mao na ang panimalay sa Dios. Well, ang Biblia mo'y mutubag. Unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15 matod pas Biblia. Kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi o panalipod sa kamatuoran. Unsa ng panimalay sa Dios, mao man ay kana ang iglesia sa buhi nga Dios. Mao na nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo, gitawag og iglesia sa Dios tungod kay ang nagtukod niini nga mao si Kristo buhi hangtod sa kahangturan. Buhi si Kristo nga Dios. Na kung nasakop ka sa maong panimalay, di siyempre makaingon na ka nga doon na mo relasyon nga sa Ginoo kay nasakop naman ka sa panimalay sa Dios nga mao ang iyang iglesia. Unyag wala ka sakop kay igo ra kang ingtuo. Ha? Sao man nato na dinakas gawas. Munang wala mailhin ni Kristo. Dagagayong wala mailhin ni Kristo, munang miingos Kristo. Ha? Wala ko kamo kaila, pahawa ka na ko kamong mga mamumuhat og dautan. Sa adlaw nas paghukom, ang tao mingon, Ginoo, Ginoo, dili ba nagwali man kami tungod sa imong ngalan? Ginoo, Ginoo, dili ba naghimo man kami mga milagro tungod sa imong ngalan? Ginoo, Ginoo, dili ba nagpagawas man kami mga yawa tungod sa imong ngalan? Sabi ni Kristo, wala ko kamo ikaila, pahawa gikan kanako, kamong mga mamumuhat og dautan nganuman nawa nga mailhi, kay wala man masakop sa iyang panimalay, wala masakop sa iyang iglesia. Ha? Onya, kaya nga nagtimanan nga ang mga katawhan nga nasakop sa iyang panimalay, mao ba na ilhan ni Kristo, sama ba sa akong panimalay? Ha? Sa akong panimalay, nahibawan ako kinsang akong mga anak, kinsay akong asawa. So, doon na may relasyon. Ha? Katong laing panimalay, wala ko mailhi. Munang giingon ni Kristo sa Juan Kapitulo 10, unsa may gipahayag ni Kristo ba? Ato na mo nang ibasahon ng Juan 10, versikulo 14, matod pa ni Kristo. Ako, mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ako, nakaila sa mga ako, og ang mga ako nakaila kanako. So, nagkailhanay si Kristo og ang iyang iglesia. Nakaila si Kristo kung kinsa ang iyang katawhan, ang iyang katawhan nakaila pod kung kinsa si Kristo. Unyag miingon na ka, brad, di man importante ng relihiyon, brad. Sa laing pagkasulti, dili importante ng tinuhuan. Sa laing pagkasulti, dili importante ng iglesia. Timan ina sa Biblia, kanang iglesia, mauna ang relihiyon. Kanang relihiyon, mauna ang tinuhuan. Unya si Kristo, adunay tinuhuan, aduna siya relihiyon, aduna siya iglesia. Dili pwede nga muingon na ka nga, doon na magrelasyon sa Ginoo, o wala ka masakop sa iyang panimalay, wala kay relasyon sa Ginoo, igo na kang intoo. Ha? Good morning diha pa og sa tanan. Dennis Parangan diha sa Metro Manila. Mao na migsunan. Mao na nga sa pinadayag 14 bersikulo 12, gipahayag yung gadunad ay
tinuhuan ang atong Ginoong Hesukristo. Ano yan? Pinadayag 14:12 batot pa. Ani ini ang agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios, ug sa tinuuhan ni Hesus. Dunay tinuhuan si Hesus nga iyang gibilin ngadto sa iyang mga apostoles, ang unang membro niini mga apostoles. Unya kutob sa mga nabautismuhan, ang Dios mo'y magdugang kanila ngadto sa tinuuhan nga iyahan ni Kristo. Sama bas mga apostoles na unang membro, asa man to sila gipahimutang be? Asa to sila gipahimutang katong mga apostoles nga unang membro kaniadto gi? Nagkatibuhaag ba to sila? Gipamutang ba to ni Kristo sa lain-laing mga pundok o gihiusa ni Kristo? Niya, mutubag ang Biblia. Unang Korinto 12, versikulo 27, tamas 28, matod pas Biblia. Kamo, mao ang lawas ni Kristo, og ang matag-usa kaninyo, bahin ni ini. Ayon sa nato ni examen. Kinsa gisultian ni Pablo ini, ang mga miyembro sa iglesia sa taga Korinto. Kamo, plural ang pagkasulti. Kamo, mao ang lawas ni Kristo. Unsa man ang lawas? Mao na ang iglesia. So sa laing pagkasulti, ang buot pasabot ni Pablo, kamo mao ang iglesia ni Kristo, og ang matag-usa kaninyo membro bahin niini. Og sa iglesia, yan na, asa gipahimutang? Og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo. Asa gipahimutang sa Dios ang mga apostoles, ang mga propeta, ang mga magtutudlo ngadto sa iyahang iglesia. Wala to gibulag-bulag ni Kristo. Wala magingos Kristo o Pedro adto kas Katoliko, Juan dire kas Baptist, ikaw po Tomas dire kas sa saksi, ikaw po Andreo dire kas sa barista, og uban pa. Wala to gibulag-bulag ni Kristo. Iyang gipahimutang sa usa ka panimalay, mauna ang iglesia. Busa na ilhan ni Kristo ang mga iya kay dunay relasyon si Kristo ug sa mga iya. Si Kristo ang ulo, unya ang iyang iglesia mao ang iyang lawas, mao na ang iyang pamilya, mao na ang iyang panimalay. Busa kanang pagtulon-an nga giingon nga dili importante ang relihiyon kay ang relasyon half-truth na. Kay kung atong paundayunan nga walay relihiyong makaluwas, kay mao man ilang pagtudlo, walay relihiyong makaluwas, bra. Ang imurang pagtuo half truth na doy. Kung walay relihiyong makaluwas, unsa man nang imong iglesia napasakupan kay relihiyon man na nagpasabot, dili ka maluwas diha. Nya anong gawali man ka diha be? Nganong naabot man kas kabukiran o pagsangyaw? Unya sa dihang mapundok na nimo ang mga tao, imo nang ipaimpusan ang ikapulo o sa may tuyo. Mao na gisaway ni Kristo. Ang mga Pariseo kaniadto igisaway na ni Kristo, gisupat nila ang mga sugo ni Kristo, unya nagpaimpusar sa tibuok ikapulo. Niya ato rong basahon na. Mateo versikulo 23, kapitulo 23. Diretso na to ang versikulo 23 unsay gingon. Alaot kamo mga eskriba ug mga pariseo, mga maot, kay nagahatag kamo ikapulo sa hirbabuyna ug sa anis ug sa kumino, apan wala ninyo buhata ang labi pang hinungdanong mga butang sa kasuguan nga mao ang hostesya ug kaluoy ug pagtuo. Kining mga butanga kinahanglan gayud nga unta inyong pagabuhaton
sa walay pagbiya sa uban. So daghang mga magtutudlo ron, dili importante ng bautismo brad ang pagtuora, kay ang tao maluwas pinaagis pagtuo lamang. Faith alone. Faith plus nothing is equals salvation. Mao nay pantulunan migsunan sa mga tao nga naanaas laing mga pundok unya. Mubalhin sa usa, di na muangay sa usa, mubalhin na pud sa usa. Bueno, paspas ang atong oras. Kung dunay mga pangutana, ipadangat pinaagi sa atong cell number 0912-414-9664 ubin sa atong messenger. Sa ngalan sa Church of Christ, nagtuo nga si Kristo, matuod nga Dios. Kini si Edgar Parangan, kauban nato si Justin Parangan, inabagan sa atong pinangga o maabtik nga manager, si Sir Jet Opilak, manamilit sa pag-ingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.